Ah, dili man na pasakyan. Diyan nagdalang ka. Kalor pa. Kam, dili man daw pwede, Kam. Ano nang mag-20 na daw ka. Ayo dong. Halo papa, apil pa dito. Oh. Unsa day na Boracay? Gani Brad man. Si Brad Sani ang kapitan. Tapos Mano sakay-sakay ka diha, Jane? Salamat kayo. Siya magbayad, dili nang padak makuyugon. Kaluoy. Pwede na siguro pasakyan sila pero kanang anak lang. Hindi na kabalong langoy. Ako kabalong langoy. Life jacket lang. Naami ako. Ako na na eh. Usan pagsakot. Usan pagsakot. Jen. Dala ba kung kabalong langoy? Lamas ko. Kanya-kanya, Juni kaligtan. Na-practice nila ng swimming. Kaluoy ka din. Uy! Pila na. Wala na lang tulo. Tulo na lang. Oh, kanang tulo. Kanang tulo. Jen, unsan pagsuotan na Jen? Kami na yung cellphone, babe. Ay, nag-video na, video na. Gani. Sige, suot sa. Oh, i-video sa ako. I-video sa ako. Legit. Kanawa si Lili nagsinilas. Yung nakadaot. Tama ba ni Jen? Si Lady? Ay, gisundog niya mo leader. Yung una. Ala Jen, di naman natata palikod. Di masira. Na, naka-skirt pa yun. Ay, di masaraan na lang kita kasi si Joe. Maligo ka dagan mo mag-all. Yamang ko pa na. Jen, tanawa, di masigo ang kan. Dala, pag sandal lang isa. Diri mo, diri isa. Ay, gida, nalabasan iPhone 11. Agoy, nabasa na. Isay mo sandal una. Patay, Jen, trapuyo Jen, nabasa. Dili ka sakay mo sani. 10. Saka na oy. Pasado na ko. 1 2 overload. Ano, 1 2. 1 2. Okay. Agay! Kaloy, nila tanawa brad, tara brad. Wala naman, dili mo daw mukha ng mga ato. Ayaw sa ano? Hoy! Isa man yung pito. Battle of the Flag.
sana eh. Si imong anak gusto mo sabay. Sige. Duha. Walang pagduwa? Si kanang duha, kanang naka-block. Kanang duha naka-block. Yan na yung mga friends. Ah. Wala na. Iwan na tayo. Isang wave. Milo, ilang gilig. Ganahan salong-salong. Basta Milo. Nagparok yung Milo. Ala lingo, daghan gyud kay Brad mga abot na niya tatag mga 60 plus siguro. Video mo neto. Video pa ni Bugo. Ala, gidagat ko mo. Oy. Siya, yun nawa. Diri lang dapit Buseng. Boseng, dire dapit boseng. Busing, Seng. Seng. Nay, Diri lang dapitan, diri. Para mo hangat. mga tanawa lingaw gyud kay sila Brad. Napa-exhibition. Ulang ko daw atong bigat so kaon sa ta. Wala nahuot na ko dire maluoy ka Jin pagtarong di lingkod. Tungon magudi sa akong life jacket na mahal. Ano ko naging ani mapretend ako ngadukan jud. Life jacket na mahalay. Katanong mo ro. Ngani gyud mo. Kaya sa dito mga to. Paguyod ka sa banana Banana boat. boat.